Ah, grabe. Silpi-silpi. Bago na po lagi cellphone lagi. Ha? Bago na po lagi cellphone. Lang. Naman na Uy, siya. ganag cellphone naman. Lagi bulsa. Kinsa man po na cellphone. Huwag yapon. Ah, grabe, kuyawa. Uy, Paganisa o. Oh. kadagag cellphone. Tulog. Palit pagay ko niya. Ako gi-order. Niya. Abo to niya. Daganag cellphone nga. Ang dagan makakag cellphone. Nana na siyang live. Nana ka simple. Discarter na sa live. Una kani. Pang vlog. Kani. Pang business. Pang business ni siya. Kaya dayon siya pang friends ba? Kung sa di ka. Ah, kuyawa, good. Nana, day na. Ano po isa gi-order? Para pangunsa mo po to. Pang kun lang. Pang laglaag na. Para maupat na. 5 ang plano. Lahi-lahi, lugar. Rich mindset ba? Nana, day na ba? Lahi-lahi, day dapat ukuan ba? Uy. Napairilo. G-Shop. Bag-upod na. Ano na gitawag nga? Diskarte ba? Diskarte lang. Budgeting ba? Nana, day na siya. Ginaton dito nga vlog ko. Oo na diya. Saan naman ko? Sa bukan ba mo? Silingar mo tata. Chismusa maritis magay ka. Nangutana ragani ta. Ano ka to? Yun na. Sana. Si Beauty pa. Sampai tuyo ani ni. Oh, nakaabot man lagi ka din eh. Sa may tuyo nimo. Yan kay. Bahaw diya. Bahaw. Kahapon. Ignan pa gani ko nimo maritis kay ko. Nya karon mangayo kag bahaw. Dili wala mo ko ka-withdraw kay offline pa ba? Ko ka-withdraw nang wala po ko palit og bugas. Ay nako sa bahaw gamay silingan. Imo sa unta nang ibaligay mong relo. Dili po ko bugas ra bahaw ram lang ko ngayon. Gamay lang gud nga bahaw kon maka bangil-bangil lang ba. Mangayo man day kag bahaw. Unsa? Yan ang silingan bi gamay lang gid. Inon pa ta nimo og maritis kay ko. Mangayo man day kag bahaw. Gamay gani. Gamay lang kayo. Ularo! Yahoo! Pangayo man day bahaw. Bag-o ning luto. Bahaw man kayo ang pangayo pag og luto. Oh. Oh, unsa may wala bahaw ra man kay mong pangayon. Sa maninga bahaw ra man ka. O day sudan di ay dagan kay cellphone. Sige, salamat. Silingan na. Sa maning tulog-tulog cellphone. Pangayo man day bahaw. Mao man ang gitawag og budgeting. Rich mindset ba? Usa di ka? Yahoo! Eh, uli ko rin.